Una nga Diyos tao. Siya ang atong sumbanan. Siya walay sala, pero mituo og nagpabautismo. Alang nato maklaruhan gyud ta nga pinaagi sa atong pagtuo, luwas na ta sa linawng kalayo. Pero ngano man nga bautismuhan ta, kay mga patay ta sa sala, kinahanglang ilubong ta sa tubig o paghawas nato makakinabuhi ta sa bag-o nga kinabuhi. Unya kining ngano nga pareha sa katawan sa Israel, bisan kinahanglan motabok sila sa mapula nga dagat aron maluwas sila gikan sa kalibutan. Kita usab kinahanglan modawat sa bautismo aron maluwas sa kalibutan, kay ang kalibutan kaaway sa Dios o ginukman sa Dios. Daygon ang Ginoo nga mituog midawat ta ngon si Ginoong Hesus nga sa dihang ingon si Juan nga dili unta pwede preyon siya, itugot lang kini aron sa paghingpit sa pagkamatarong. Daygon ang Ginoo.